Maayong adlaw kaning tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. ni Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ang akong suwat suliran. Taguan lang ko niyo sa pangalan nga Ida. Hingkod ang panghidaron. Buot ko sa kubana pandun ako'y kaipon. May upat ko ka mga anak o mga dagko na. Itago na lang sa nga address. Kay makauuaw kay ni akong suliran. O nagkinihi ay numiani. Punto legal kini. Naitabo kini karong panahon sa pandemya. Aron niya sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Imbes nga ipapadlong ko sa akong igagaw ang iyang anak sa pagpakiglambigit ni sa akong kalibin, nasuko man hinoon ni. O ako pa'y gipabarangay, kinamasangil ko no ko sa iyang anak. O gipangayuan ko ebidensya sa barangay sa akong kunong pasangil, nga nakita ko man gyud ang tanang nahitabo. Ang akong mga pangutana mo nung sunod. Unang pangutana, magkinanan pa di ebidensya o video sa akong nakita, nga nakita ko man gitong tanan akong gisulti sa duha ko ka mga mata nga girobo sa akong kalibin ang akong pagumangkon. Ikaduhang pangutana, unsaon ko man ni nga ako naman hinuoy gipabarangay ug ikiha sa akong igagaw, imbes nga magpatabang ko niya og badlong sa ebidensya sa akong nakita, maduklan mapriso ba ko sa giingon nila nga